Nakabalo ba mo guys nga ang tanglad nga giingon nilang lemongrass, no? Tanglad lemongrass tambal sad kini makakunod sa dugo sa mga taong gipang high blood, no? Makakontrol siya sa dugo nga kusog kay nga flow diha sa imong body, no? Ang imong buhaton mga guys, tan-awa ninyo si Richard Gomez, no? Tangon ang mga sagbot-sagbot nga hugaw-hugaw. Putlon diya taman mga guys, no? Putlon diya taman o pwede apil ang dahon paglata. Maglata ka kung mahimo kada adlaw nimo latan niya kada gabi isab sa before ka matulog moinom kag tag sa kabaso, ibutang nimo mga unom kabaso nga tubig aning paglaga nimo aning tanglad lemongrass, ang gitawag nga lemongrass sa English pa, no? Sa 5 kabasong tubig himuon na lang nimong tunga o isa, mas effective kung tunga na lang imyo nimo kada gabi kung dili ka tapulan lang kay para raman sa imong health, no? Ha? Pwede nimo siya tadtaron. PPO nimo siya, no? PPO nimo siya maayo dito sa tadtaran. PPO nimo maayo ana, PPO. Hantod nga malata siya mga guys. No, be careful no sa iyang paglata nga makainom kag mga inani basig matukan ka. Kinahanglan imo usang salaon kay na mga lugaw-lugaw nga mga inani mga tagak-tagak. Oh, ipaitos og mayo, pabukal og mayo. Mao say mo control sa imong blood nimo, sa imong blood nimo nga nagkuan sa imong mga nerves. Siya mo'y muhatag og control og mulimpyo sa imong dugo aron maulian ka sa imong high blood, no? O mo ni siya ang pangkontra sa high blood nga dili siya basta-basta nga musaka dito ngadto sa imong ulo aron mahimo sa hinungdan sa imong kamatayon. Siya mo'y mo control sa tanan sa imong blood pressure. Ang tanglad lemongrass kay na sito na kuan ako ni sa akong ginikanan nga mao yang imnon permanente.